Yes, good morning, Rolly Boy. Good morning, Roll Ans. Grabe katong atong kuan. Atong presidente looy. Kita din na. Early morning si Rolly. Magahag. Nana? Ha? Kita ko nung Rolly Duterte na naskuan. Kita dito na pag Pilipinas. Nakon sa Pilipinas. Si Candidairon sa ilang kuan. Ilang serbisyo. Pa-violet. Okay lang paghanggi order dahil nga bonbon. Ruli, okay ra? Higinan ra ba ko nila nga basing kunong sama ra ko nung order. Okay na kadyo kay bonbon nga bonbon is dagat? Manay bonbon de. Lite? Manay bonbon pag pinising. Sakto sa hanggi orderan di ay. Sa kuan. Hardware sa Knife of Jesus. Oh, sago sila ahag sila una. Kung sila pamahaw, dili pamahawon na nigbas. Pamahawon ragbas. Bitaw. Tiaw ba ka dyan? Ikaw ha, nakabuhi na pag manok. Haman manok. Ihag tang ating dakop. Ano man? Tuan, gigapos na mo. Uy. Naghinihingi maduling ko aning lupad. Sige tujo to na magkabuhi ka ng maaka. Mo, diay ra, bantugay. Ang sudan. Buwad. Tungtong. Inunan o itlog. Ira pamahawon ra ba tatos nagbas. Ay. Bayan mo ano ulit. Mau. Mamahaw ko na yung suroy. Kape lagi, di mo may kape? Kanduwa rin ko. Tuko. Diyan na pa, o di na ni magtuzang-tuzang. Giliguna na, ha. Ang nabuho, butangan na o kabilya. Ang problema, bintana, dali takbon tagwakwak. Gaya ka to, angin na manok. Tay ba na? Barad. Ito makapit ulit eh. Sadwa to, 4-5 sadwa. Ano? Kaigo. Takbo na ko gwakwak to rin di na masado. Ha? Giba nagbintana. Tumpag naman di. O kwakanza nunsun. Na limbarok na kwak na ni. Bitaw di kuan. Ipadon kay matwag na. Ha? Sige po nakatagatang di babaw. Ang kuha na? Dili ko ah. Bitaw hinihinala na pa azon kay katumpag na. Mulis precious di na matumpagan. Ialihan ra man sa nagkahoy kay maling tumpag. Banti si Baradra. Mo malagnalungi sa pagbagyo na matiwas sa karon tiyo po na. Di pa man ni matiyo pron pila kadlaw takbon ko ni gwakwak. Agi nagwakwak mintana. A few moments later. Manang kwarto. Kali nalaman dari siguro uma. Duha na kabintana.
Wala, tiwasan pa na ugman. Tanawa, ang higdaanan. Takman ako ng wakwak. A few moments later. Precious. Bing-bing, ang kauban na, mahigdaan, murag kulungas, kuan. Naramihigda na. Kaming dua bing-bing. Kaya wala bing-bing na. Ali-ali. Hindi nga, uy. Mite. Aw. Tutog na mite. Aw. Arunan. Yung mga konsoliktos. Sige, bye. Moday ni agkuhan karang agi. Nanahuman sa balig 3 days tulog adlaw. Excuse. May naman eh. Tabila na ang urukan kay umpiskan sa kanina sa kwarto pikas na mapana ang ali-alis katri kay wala takbo na kong wakwak mga nagbintana sa isang kwarto gisira mauna na dala ko na rin naghigda dahil lujo ang igaan mga naglibis kwarto sa ano po nila itirahan nila magpitirahan nila karon problema duha na naman kasako ag siminto na katinga na ingana ag kanang kuan kay malagi papay sira ano agi nila sa update sa balik 3 days nga agi nila katulan hawa pa na igo pananggi wanan labagan sa kadto malag nagkagubot wapito ko itarang tugay na ang bintana duhaway sira